Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan. Petsa 28 sa bulan sa Hulyo tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 13, bersikulo 44 ngadto sa 46. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinun-an, ang paghari sa Dios sama sa usa ka bahandi nga gilubong didto sa usa ka uma. Hikalutan kini sa usa ka tawo apan iya kining gitabunan pag-usab. Hilabihan niyang lipaya ug tungod niini milakaw siya ug iyang gibaligya ang tanan niyang katigayunan ug unya mibalik siya ug iyang gipalit ang uma. Ang paghari sa Dios sama usab sa usa ka negosyante nga nangitag maanindot nga mga perlas. Sa dihang nakakaplag siya usa ka perlas nga may talagsaong kaanindot, milakaw siya ug gibaligya ang tanan niyang katigayunan ug unya gipalit niya ang perlas. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, dayon ikaw o Kristo.